check. Hey, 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 hey. Sound check. Sound check. Sound check. Hey! Yeah. Oh gosh! 5, 4, 3, 2. Alas 8:09 sa atong oras, mga ka-BBS. Eto naman po tayo mamulabog sa inyong mga kagabi noon kay Tuesday man. Just in case di mo kabalo sa among schedule, ang among schedule kay TTH Sunday. Tuesday, Yeah. Thursday, og Sunday. Katunang utana kung pwede adlaw-adlawon, atangi. Ngay mga utana nga sa online ra bagyud mo, pwede nasa atangi. We could do this all Ito po ang Hilas King, ang baboy na may dimple, Bernie Bidog-Bidog! Put your hands up! One, two, And hello! three. Kasama naman ang inyong pinaka-feeling nga ang mega chubby, sexy, beautiful Maria Filingera. Oh yeah! Oh yeah! Parang na-conscious ka doon. Actually, gaka-conscious na ako kay gabi na natin yung bagong fan na ako ang Brotherhood. Ha? Si ano? Ito nasa akong side. Wow! Yes. Kumustang love life, Ana? Ha? Kumustang love I think life? okay naman, kay bago lang siya nangayog napkin sisters, no? Kay duhod yung yab. So, At least, okay na. at least safe ra. Okay. Safe, yes. Very good. May pagkatulod eh. Oh my God. Tingnan muna, Bi. Okay na ba mong audio? Check, 1, 2, 3. Ayan, oo nga. Muraginay, dito kayo ka madunggan, Brother Burns. Check, 1, 2, 3, 4. My God, basta yung pinakabarato na po na mic ang Oy, gamit, ha? Nagkuhan ako diri galing maximum na ni diri. Mumay ka itong tag 55,000 nga may. Ay, ang barato na lagi na. Sige daw, nag-check lang datanan sa itong mga audio. Okay ba, Kaya Adam mo? Yan. Kamera ni Maria karon may galaway sagol karon. Ano ba? May isa. Kani siya, lately, sige na siya apas-apas. Oh, nain mo apas ba? Si ang Nabay- ulitaw. Nabay ko, nabay effect kung moapas pa og dili, nabay effect. Wala na akong pangutan na ron. Lagi. Lang ano, Basta green man yung ikaw lang color sa sa food. Okay. Medyo lang ako i-experiment ba so nag-green tea ko. Okay. Tapos ang green tea nako gibutangan nako og sa itong gibutang blue tarnate. Flower. Yeah. So sa init, so green ug blue. O blue. So blue-green ang resulta karon sa akong Malamang. So kanino sa kay lamian ni. Alam mo medyo na okay na karon na medyo nabalik-balik na akong energy. Kay mga last 2 days ago bro ko sa groggy better na. Yeah, medyo groggy. Medyo groggy. Ganda. Yan, medyo Sugar ba yan? O sa sagol-sagol na tanan with the bad news? sa sugar. Kasi nga nagsagunson og inom ana. Takaron medyo Lahi- panty yan. Diyos Lahi ang ko. mga celebration sa village kay always pa catering manggudoy. Yeah, Lain. simple na. Simple celebration Simple lang. lang. Simple breakfast lang. May ana ba? Wow. Or kasi mong walking siguro. Ang sa na mong walking nga. Ang walking isa ka oras. Pero ang kinananay 2 ka oras. So pag tumong og tinguha na mo ano yung mong lakaw yun may gala panbira. Kaya medyo pasensya na medyo dili tiniguang. Matured lang may gala. Oh, wow. So mga titi lang may gala. Actually, you're aging because August 1 is coming. I-deny pag yudoy. Sa ba nalang mag-42 na ka? Hoy! Wala pa sad. Ay, 53 guys, sorry. Wala pa sad kay magkuhan pa ko mag-38. Wow. Mag-38 pa ko no?
Oo, tanawa, mag-38 palagi ko. So, napa ko'y 2 years para mag-wave sa akong sexuality. Namay yung nga dito na daw ka mo-wave sa pag-40. So, mag-38 pa man ko. So, napa ko'y 2 years. Pero actually, hulatan gid mo. Kaya pa ba? 2 years? Oy! So, pa naman kabasko pa kayo nato may galaw sa mga. Bitaw nagtitita para mabot pa tag-40 na ba? Oh, wow. Uy, ang goal biya kay Debo ni Ella. Diyos ko. Di ba palang galing Nelson Nandit? Kasal, yun, uy, grabe san. Kasal, nila mo naman kutob ako sa Diboy mong pasabot. I'm sorry. Ayan. Uy nga pala, daga na kayo ang nag-standby diya ganina. Nagtanaw sa ato. Oy, siyang na-share, sabi, pakishare. Uy, i-share nyo na main. Sure buyer, bayad bukas. Pakishare, mga igala. O, diba? Uy, in fairness, abi nila line of 20s pag yun mo edad, Brother Burns. Bastos kay sila. Ingo nila 24 ka. Bastos. Wow, salamat guys. Salamat dahil sa Bisdak t-shirt sa Bisaya, oy. Mapalit po na kang Joe. Pakishare na, pakishare. Alam mo na good news today. Dami nating pamimigay. Walay binuang. So first, usa sa atong mga major sponsors, ang Blue Energy. So manghatag tag 5 ka winners karon og tag 500 pesos worth na gasoline. Wow! Yay! Tonight na yun. Tonight. 5 winners katag 500. Oh. San ka pa? Kaysa isa ra ka winner pero ko ano, di ka na lang may gala. Okay? Swerte. Again again. 500 worth of Yes. fuel gift certificate. Tapos syempre pasalamat din sa JKM Enterprises. Wow. Asa ba yung tabag natin? Nasa taas, may gala. Yes, syempre na ipa Super Twins and Yes. nasa din ang mga pa Mega Soft Pang Issue. pamilya. Issue Ah. and Panlaba Fast Clean. Grabe mga kapamilya. Uy, nagtanaw karon si Kuan. Akong amigo nga gimingaw nako. Sino? Nga si Carl Gamas. Kaila ka ni Carl Gamas? Ay, pinakagwapo sa ipasugo. Ay, wailain. Kumuadto galing mo og kanang paminahawa. Kani gyud inyong i-highly recommend nga mo guide sa inyo ha. Si Carl Gamas. Kalamim di siyang pangalan no? Pero yung angga gitawag og tabing. Tabing. Ang iyang apelido Ilog. Lahi man to. Tabing Ilog. Mas lisod tong Itlog ang apelido, Tabing Itlog. Sige na, kung gusto mo makadawag later sa atong raffle, kailangan sharer po kayo. Paki-share na po, paki-share po ng ano natin. Paki-share, okay. Here. Okay. Okay. Dagan salamat dan sa Blue Energy may gala. Unya ha. Pangatang na to na kaya just hang on there. Hang on there. Hala, baka English yun, di ba? Sige, tonight is SPG night. Paborito gini ni Maria nga day, Tuesday. Kay OMG. muni nga mga panahon nga pa-virginal siya, tapos daghan do siya gaka-learn nga lesson. Actually, yes. Actually, sa tanan nato nga mga schedule kinig yun. No. And so, thankful kay ko sa inyo, ha? Ay, sa inyo, ha? Sa Wow. mga... Pakutana na yung si mong abay, kumutuo ba na? Pangit yung reaction, Brother Burns. Di siya gana. Makadawag po siya sa to, directly o delay siya? Hindi, live food siya. Galay po siya. Okay. Yeah, So, idol ka kayo kan- so na medyo delay gamay, no? Na medyo delay. So, kuan ko kung kalit siya katawa nga. Wala na ta nagkatawa. Maulang. Maulang. 8:17. Sige nga, ato sa igreet sa ng mga first honor dabi nga ganin na Sige, ragalat. go. Aha. Okay. Sige. Mag-roll call na po tayo, mga ka-BBS. Una-una, pinakagwapa nga nananaw, Maricel Corilan. Hoy, si Maricel! Oy, Erm! Hi, Erm! Hi, Ate Maricel. Gimingaw na kikuhan sa mga orahic group, oy. Yes. Ang Ate Maricel. gumaganda. Palihog ko ni Erp. Musta si Erp? Lagi. Maricel. Vlogger na raw ba daw siya, diha. Diha sa may lamiran karon nga nag-tanaw. Hello, diha. Ayan. And syempre, sa ako ang younger brother. Ay, timing ka na si Maricel. Gusto ka diaper? Maricel, nami diaper karon diri sa koan. JKM. I-share lang ning live. Sure bayad Ate bukas. Maricel. Unsa ka nga size ni? XL denim pag yun. Dili ni sa bana nga diaper lahi.
Sa anak yun sa anak. Oh, yeah, perfect. Sige. Next. Ayan, and hello kang Val Christian Oklaman. Ayan, nagpa-fan sign. And kang Isaiah Adana, nga 24 years old, pa daw si Brother Bernie. Wow. And Dante Pilapil Melendez Jr. always present. Isaiah Adana, Aris Dudes, nga naa sa Upsilon, Tanang Upsilon Phi Sigma from Bahrain. Asa With na, the Bits, H. Bahrain. Pare. With H pagid ba? Lain man. Lain, baho. Nagbaho. Be? Lain kayo. And Trevor Cloma and kang Tabing, kang Ate Marites Navu. Ayan, nga nag-share na daw siya, ka-excited siya makuha sa Blue Energy nga pa GC. And Angel Lu, and kang Nanmi Dinugan, Blanco Balingasag Misamis Oriental, kang Kagawad Alvin Edadis, hello, Skywalker, Julie Ann Pasco, Zenny Lustre, and Jerpads. Ayan, Ate Karen, Aha. o si Jujura, huwi na siya. Ano? Siya yung nagpakita. Jujura, huwi, hello, diya sa Japan. Huy, taga Japan, de ka. And kang Lumars Paler Tagupa, shout out Tita B Tagupa family sa Indahag, Eco Verde. Sa Eco Verde. Eco Verde. And kang Rene Mate, diya sa Dumaguete. Oh, diba? Perfect tayo nga lang si ate girl. Ayan, mo itong mga first honors, so na-roll ko. Thank you so much. And dagan po kayo nag-share. Keep on sharing kay natin mga pa-premium. So again, ang atong mga sharer, mugawas mo kung yung pangalan ng sharer mo. Correct. So sila atong tagaan later sa atong mga pahatag nga tag 500 pesos nga load nga gas GC, courtesy oo. of Blue Energy o syempre ang akong sitawan ni ang atong mga goodies from JKM Enterprises. Anong lakas kita sa JKM? Lagi na mo di isa. Nahiwarag boss nila diya nga. Cute sa ako Kapag-cute. And then, Kapag-cute ba? Mama? Di mo type? Actually, type. Pero hard to get lang. Wala nga, parang ito mga super twins. Kalataan portion. Excuse me, mega sulod. Nasi kuya sa Big Brother. Nawala na pong trabaho kay August 31 na po sa Kotob. Kuya, magandang gabi kuya. Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga housemates. Kuya. Kaya ano po yung task namin? Pagpasensyahan nyo na kung medyo natagalan ako kasi naghugas pa ako ng plato. Under ba na dili? Hindi under. Hindi ba? Ayaw ko lang ng gulo, mga housemates. Ako yan. Gusto ko lamang po mag-voluntary exit. Wow. Kung pala pagsugod, voluntary exit. Hindi pa nga tayo nakaumpisa sa kabila. Exit ka na agad. Ano po yung kabila? Ladies and gentlemen, in the house right now, ang CEO sa Bisaya Oy Clothing, nga ginasulob na karon Bisdak, Joe Romantico in the house. Yeah! Say what? What sing? Let's see! Good evening, Ang chinito sa BBS. Asa nga Lain part sa siya, Chinito? lain siya. Asa siya nga part? Ay, dili sa chinito. Marag gamay mo ka sa camera na. Easy! Yak. Sa pag in-shake? O sige, di ko makasabot. O sige, mo in-shake ko. O sige, dili. Wow. Kapantay mo, anak. Kana sa mga post na ko. Pero wala may nagbago po. Mura magagsiboy negro kung magpa-picture, gapiyong perminti. Kung saan nga na may lisinan niyong yung nga gwapo, kay ka nga Chinito. Sugod ato may galat ng picture na gapiyong na siya. Moto. Kay Chinito lagi siya kay Liminho ba? So sa una lugar mo na yung picture gwapo ka walay liog lugar. Lain siya. Ay sorry, na-record Ay, ko na ito manood, ganinang morning Manood. partner. Di, Nag-review mig mga picture sa una. Grabe man di kay grabe kay ako si Brother Boy before. Siya mo si Rene Salud, June Encarnacion. Uy, pero in fairness ni Joe, wala na ka na. Huh? Wala kay changes before and after. Wala nga, gamay kayo sa una kaya. Nga naka sa MOR. Tukhang mo sa Gamay una. sa una. Ang ice. Kasi problema sa mata.
Di ba, kuha na ko, nag-age, nag-gubay. Wow. Alam mo rin pa kami na do. Pag sulod na ako sa MOR, kuha pa kayo ko ka ng QT pa kayo ba? Wow, cutie. Asa nga part ang cutie ato? But sige na lang, good. Basta kay, mo gid akong feeling cute yung ko pag sulod ba? Si Master Poppy mo apa sa daw may gala. Again, Tuesday, SPG Tuesday. Mahay ka muna, partner. Ay, sa Oy, atong hello mga daw. ka-BBS. Hello sa itong mga ka-BBS diha. Kumusta man mo? Happy Tuesday sa inyo mga ka-BBS. Sinaot ang okay, nangaon na mo o malipayon ninyo ang adlaw. Maroto. Salamat. Bye! Serious kayo? Serious kayo, uy? Muna magpapakaayo at Awang gitry og PM si Mami J. Marwa siguro sa kauli. Murang nagkuhan pa siguro siya. Nag-chuchu. nag-bake pa to sa iyang mga blueberry cheesecake. Teka muna ha. Ayan, Angel Lou, ayan. So, na yung mga bago figurasyon. Christopher, hello. Hello. Banihan, Sir Lemoyne, hello. Okay. And Omar Reyes. Ako sana ako Uy, kadali akong Sir Omar video Reyes. kay akong gikuan akong ganing akong gabutangan ba kay gakurog manggod. Yan nga. So, Pero change video angle. lang na ako. Oo. Change angle. Inaro ba? Na ako'y nakita diri may gala mga 50 ka mga sex questions na hadlok ka nga ipangutana. So i-try natog tubag. Mo daw ning mga sex questions nga medyo hadlok daw itubag. I-try ato lang basahon kung di ta katubag ni wala. Pero kung kwanta si tawagan ni Kung kaya naman ma-answer. kung kaya na ko nate o na to nga pagtubag, pwede na to tubagon. Required siya nga motobag ta? O- Dili po. wala ko. Depende ra sa tuwa kung asan kaya na ba. Yan, oo. Depende ra sa atong level, lugar. Level sa atong. Maro kay ka, partner. Wala kay camera. Adiloy na ako lagi gi-fix lagi kay kuan ang kaning kuan ba kaning unsay tawagan na kanang Okay na. gamit mo. Okay na. Na-explain ba? Jackie, Dalayhon, hello with a blue heart. Ayan. Dalay. Pwede po na itong mga listener na to mo mutubag may gala ha. Sige daw. At sa kadagan man kayo ni, pilian na ako ni random kung unsay kuan. Again, ang susunod na programa ay rated SFG. SFG. Medyo pixelated po na itong mga video karon i-adjust ko sa OBS para dili kayo bugat ang atong streaming may gala. Siyempre murag mo retire man siguro niya kung barkabalo na po siguro siya nga kutob sa pizza 31 ni nga kuanda. Ano ka, no? Pati bitaw sa station, wala nang mga OS. Nagana pang- kayo mga reklamo sa mga Mo- PCs. Mura My po God. kung sa ba? Anyway, so Anyway, yeah. okay, ito na. Mili na ko mga question diri ha. Ayan, ready na biya sila. Ano na sila, go! Nakulbaan daw ko, ani. Excuse me, guys. Walang yun. Kaya wala. Una nga pangutana. Hoy! Tama. Oh my gosh. That's weird. Una nga pangutana. Sound. Una nga pangutana. Una nga pangutana. The first question. I can't climax during penetration. Di daw siya maka-climax sa penetration. Is it physical or mental? Lisod ni nga pangutana. Di daw siya kaabot sa rurok ng kaligayahan or Oh. unsa ba daw ni na ba daw siya problema sa physical o sa iya lang ng mental lang? Naranan siya pangunahon na. Pagkataon naman ako ng asawa ka ha. Be, di daw kabot sa kanang rurok ng kalamihan kanang di daw mo wag daw sa kabot sa pagsulirap sa mata be. Unsa man abi kanang physical na o mental para sa imo ha. Physical meaning to say pwedeng di kaabot. Luya. Ay, ingon siya both. Ang barko daw. Pasangin lang na po ng barko. Both. Boot. Pwede po na. Sa bagay, pwede po na both. Pwede man na physical, unsay physical na naadi abay kanang mga Physical ka ng siguro kapoy basig. stress? Di ba? For example, pwede man. Tungod kay mubo. Dili ka Wag abot. Mo nang wala nakaabot sa rurok ng kaligayahan.
Nako. Naka-experience na makagrurok ng kaligayahan, Maria? No, Kalisod og tubag. Kalisod og tubag. Nasi Ed sabay, nasa ayang mangot sabay. Oh, nawala choppy kalit ang headset may gala. Ay nawala imong kan Mariana, bro naibot Bro, siguro siya. napaso na po siya nga nung gisulod siya karong Akong utro ng pangutana. Nakatesting na ba ka ng rurok ng kaligayahan, Maria? Rurok ng kaligayahan. Naiuban na nagtesting na sa kaligayahan, pero wala gid nila natagamtam tong rurok sa kon. Kung isa ka pa siyang Mount Apo or dito ra sa base camp ko to. Wala Wala na siya na ito sa peak. Wala na ka ito ka sa peak. Oy, aminin natin. Nay mga uban diha nga mga banag asawa nga minyo na sila, wa gyapon sila kaabot sa peak sa Mount Apo. Diara sila sa kuan ubos. Nano? Mo gali ng pangutana, it's either psychological ba na or physical ba na? Ako more on physical yun siguro na. Kaya syempre, what your mind tells you, mabuhaton mang yun niya. Or basin Maybe stress di siya, Bi? Herb? Basin stress siya, kay kutuloy siya August 31, mo nang wala siya wala siya kabot sa rurok ng kuan, kaligayahan. Kaligayahan. Nakulaw-naan pa na yun. Oy, Sitmir! Atong amigo, wala tanaw siya. Brad! Sitmir, adlawan. Yes. Burag sakto gini mong, Uy. Brad, muni nga panahon, Brad, nga makaingyod ka nga sakto gini mong decision, Brad. Nga nibalhin gidayong ka ba? Burag, duda ko, Brad, nakabalo na kasama na naka-insider. Kabalo ko say checka niya sa mga kauban, agi una na nako sila. Kabalo na. Nakauna rin siya. Brad, traidor ka, Sitmir, traidor ka, nakabalo naman day kadaan, nagunaon na kaghawa, ha? Oo kasi. Matod pa ni Sitmir, kutob na daw sa tinikaran na kampo na kalahos. Sa Ni apo niya. Minor. Oh, matod pa ni ko. Uy, si Maylin Torigosa. Hi, Maylin. Ang gabi kay Pert. Ang iyang comment, puro ragid ko an may gala. Puro ragid ka ng Smile na kuan. ganyan. Yes. Heart gitu na. Oh, puro ragid ka ng kuan. Palami. Hames tayo. Si figurasyon, Christopher, yun siya nga physical daw. Kay 2 inches naman. Nagid ba? Nagid 2 inches ba? Teka. Ambot lang. Unsa ko Kay 3 raman ang Mo gina yung mga... Mo man yung mga bawag anso nga kamot, Arp. Ha? Uy, again. Mo na ibaho nga mga anso nga mo. Ni Mami J last time. Last Kung lagi nga, imbis anak lagi daw unta kay tungod kay gamay naman yun, anak ko na lang. Huyo po na lo. Di kung lablo ka, at least imong itlog, gahi. Pwede mo na ibagnos-bagnos sa itlog yapon ba? Sometimes, Brad, ka ng physical. Si Aris, yun sa physical. Luya na ang notch. Ako physical ko. Napayuban herb nga dag ko or pero luya. Oh, Mug na yuban mugbo nga halos mga kuan la 4 inches lang pero solid kayo. Napoy nga na may gala. Taas pero mapilo ra. Pwede ka nga, pwede ni mo kuanan lingkuran mga 3 hours. Grabe. Basin mis tubag Maria silang kalon. Pwede ka maghalay dag towel Maria nga basa. Pwede hay. Pag comporter. Bisa pag comporter. Comporter basa ka comporter. Ay, pagbunal sa kuan. Ano ba, oh? Buak ang lababo. Wow. May storya ni sila. Oh. John Michael Batilo ilo dia. Brad, musta Brad? Miss you Brad. Hey, press. Si Carl Bersin Ibala, sabi niya, physical, kay dali rani irap ang bulkan. Pwede siya din nga na. Pwede siya na nga, wala ang babae, wala nabot sa rurok ng kaligayahan, kaya ang lalaki, sayo kayo. Sayo ra kayo niya Salamat bot. ka na nganong sayo kay ngano. Meaning ana lami ka. Pwede sad. Pwede sad. Ano Pwede. ba? Pwede. Kay Wow, kuwa kay lami. compliment nila sa mga girl. Magpadugdungo ko diriya. Kanang mga babae, mga asawa nga dali ra mo buto ang mga bana. Pasalamat mo meaning to say nga lami pag yun Lami kayo mo. mo kay Inon. Wow. Di madunggan na kay Diba? Blur. Gusto lang makita ng Chappy, reaction ni chappy sa Ma'am iya. Ling. Di madunggan kay Blur. Yeah. Wala ka dungog lagi. Wala siya ni agree. Feeling ko lang. Murag wala kasi ano. Murag di siya convinced. Murag minimum of 1 minute daw. Delay siya. Delay yung comment kay Delay. sa dito man sa live na minaw. Ay, paita. So again, muna ang First question pa lang to first question para na may gala. Muna yung mga usay ang uban man god, sa tinuod anay lang ha. Kung kamo vocal na uban mga magtiayon bisag dugay na nga years magtiayon bay. Dili ka makaistorya may abot ng ani ka ng burag ka-awkwardan sila mga bana. Lagi. Tinuod. Bisag pila na 5 yun na, bisag na sila anak ha.
Kaka-awkward yapon sila. So, ang gwapo ni nga mga kuan. So, is it Yun sa physical or kanila, mental? lagi Both. makabuk-anak Ako, kung sila awkward. mutoko, Erp, nga, ang tubag ani Erp, both ni. Pwede physical, pwede mental. Mental. Pwede sad nga, namang giubanggon nga, di kabaloo ka ng kuan, palami ba? O sa di mo ka ng mga palami nga storya. Tapos kadugayan, murag mo stimulate. Medyo mugiting na dayon, ano ba? Tapos gwapo na lang hunong, nag-advance na lang hunong, nga na ba? Mubitaw ko sahay nga, ako ang ako sa mo, namalit galig yung corner, kanang mga 90s na kanang pang-exclusive lang yun ba? Pambana lang ba? Kanang mga pang-sexy nga, pang-katulog lang ni siya nga atayra. Yan. Nag-comment, guys. Kisaw na. Di ko makakita. Sino yan? Ito na. Di makita man. Di na. Si ako nabasan si Ed Saturfield Abaday. Gilok manggani ang kigwa nga di makita. Uy! Yung buwa mo. Lain siya. Makita ra ko na nag-comment. Na, Narang nag-comment. lain siya. Kulyawan, zantan. Pero si Maria katubago na si Maria pero giprotektahan lang niya yung kaugalingon. Yang giprotektahan niya yung image nga pag Uy, siya nito ba po, ano ako, physically good na siya. Hindi ka sangko. Tanaway mong suna kasabot pa siya o kigwa manggaling daw nga gilok manggaling. So di na siya physical. Pero kanang mental tatinod na pwede sa na Sa nasa ang pagsugod. Kanang pwede sa carb na stress carb. Stress lagi. Wala ka sa mood. Stress. Muna usahay gwapo po na magsugo sa mo sa massage. Kana. Ima sa massage imong asawa. Massage ni mong tila na. Napo yung anak na mong ibang nga sa di naman na. Kanang bago pag-asawa, pwede pa, nagpa-istorya, napo yung mga hapit-hapit. Anak pa, nakan pa yung mga istorya. Ang problema na yung mga medyo madugay na di naman ang hid. Ihansak na dito. Grabe si ganun yan. Mga sila, huy! Huy, naon sa magkamamagi pa ng hit? Ihansak Sakit, naman. kaugas na kong plato din eh. Oh my God. Mo pa napatay sa Jollibee? Mo pa napatay sa Jollibee, kaya nga na ka. Naglinya pa sa cashier. Mental na bay, pwede siya na bay. Pero ani karon, pwede siya ni karon nga watay gana kay na-stress na ta kay August 31 na ta ko to. Ba? Maya na, pwede na, dako ng factor. So muna pwede mental may gala. Ayan. Nagkuha pa ko sa akong blue-green nga tea. Green tea o blue tar na tea. So blue-green ang resulta karon. Para lang to Ang stay strong. pahutana, ang baho. Burag tiil sa piaok ba? Wala pagyabot. Si Juan Bay, di Maricel. Ay, si Juan ni Herb mo. Si Erm. Ay, Diyos ko, Naapod Lord. uban Herb nga ang asawa naa sa tunga gibilin ang bana di nitiwas sa taas sa Mount Apo. Lahi man to. Lahi to. Murag true story to. True story man ni siya. True story ni Ibs nga ni. Sheila May Absin. Balik na sa taning gamay pero murag uhong. Nanasad ni may gala. Nanapuning uhong nga. Kabalo na lang yan na unsa ng uhong ha. Kuha na siya kanang mushroom. Ayan. Dongski, baklayo, naulay man. Hi Bernie, aloha amor, hello. Okay. Diretso hagbat, way ampo-ampo kuya Bern. O mo na yung problema sa uban. So mo na sa mental na po na kay maybe stress, trabaho, wala sa focus. So pwede mo hilot-hilot. Tapos please lang po, sa mga banag asawa, sanay po ninyo nga dilingon nga minyo na mudugay or live-in na mudugay, di na po mo manarapo. So pag anak ni mo sa pagtugtulog, manimahaw na imong ilok diya. Manot bras gyapon, waswas. Tana din kay mga sinina nga mga pang-exclusive lang. Correct. Ay, uban mga shorts na nga di, fight scene ba? nga di na ka mamantidaan, Erb. Di ba na yung nga na, Erb? Ginana ka mga fight scene ba? Na yung mga kuha mo. Imo bang misis, Erb, na ba'y ata, Erb, nga pangkatulog lang, Erb? Nay ka nang nay pagkatulog nga mata pa ang bata, napoy pagkatulog. Yeah. Natulog na ang bata. Muna siya. Ano dapat? Sabi favorite ni mo, Maria, nga kuhan, pangkatulog nga, no? Ikaw na ba isa Rosario Maria, no? Ikaw na isa? So kung matulog ka, kapanglak ka. Dili na. Actually, gahapon pa natawrag lakang ako.
Since high school. Pero guys, ako most of the nights, dili gid ko ga undies. Diretso lang ko sa mga bloomer shorts. Pero mas comfy. So t-shirt lang ana, wala na yun. Yeah, Mura mga sabay na nga panahon nga kanang medyo ma-relax sa mga babae, di ba? Kay Yeah, and dili gid mi ga wear og bra. Oo, And okay. it's okay kay para maka-breathe ang amo ang mga Ay na din ilong di ay. Pag-ala. Ay, salamat. I mean, ma-relax siya ba? Kay gina-lift up ya siya almost every day. Wow, relax daw siya. Isa na ka Kung maka-story up, burag kadako up, no? Dede. Ay, sis. Uy, lang. okay ba? Makuha na ba po siya? At least di ba po siya maigoan na o. Kung feeling ninyo gamay ang inyong mga yutos, panguya mo gagmay kamot nga laki, ha? Para mo dako sa tanahon. More tirada diya. So, Pwede. okay, next question na ta. Grabe. Sa Grabe, 50 ka number one question, pa is din number 1 pa lang to ako napili, may gala. Number 1 pa lang to. Nag-130 na din tayo ngayon ha. I'm not very comfortable performing oral sex. Any advice? Hoy. Eh? As in? Nanapoy nga na yung mga karelasyon may gala nga dili sila into oral sex. My God. Unsa daw yung ma-advise? Nice, ano? May imagine ba nimo yung kagaling mo, Maria? If ever? Pangutana, gahimo ba si Maria? Mo galing may di ano lang kay Ipok na. ato galing na ato pagaling yung giprotektan niyang kagalingon nga wala pa siya experience. Nanay ang papa. So ang ato Ang ato diya, unsay bago nga balaod karon sa kuan? sa konseho. Sa konseho. Okay, look. Pagsulod sa papa ni Maria, Di ba dito sa na change topic daw, pipila naman ang positive karon sa Cagayan de Oro. Wait, no. But I can't imagine myself murag yak. Ikaw mag-oral or ikaw ang gi-oral? So, ako mag-oral. Reputation. Diba? I hate that part ng mga lubot. Di ba kung gakaw lubot, guys? Imagine. Sa lechon manok, diba? Easy kinebate kita manin sa likod ko. Nanapon mo ano musulod mo ginasakali basta yung ano na dayon ang topic. Ay, gano'n siya signal ba? Alam mo sa Solina dito kaya nagbinastos na puli mong papa. Actually, monitor ka, Joe. Tulong ba doon? Istorya na nato si Barney. Ang baba si mong umahan. Ato istorya ng DepEd, kumusta ilang online nga kuhan. Modular. Ay, in fairness ba, sa tinadalay lang, naingani uban nga, dili komportable doing oral sex. Sige daw, tanaw to sa itong mga kuanbi, sa itong mga Nag-comment. sa mag-comment bi. Sige kamo, unsa inyong ma-advise kini daw sa comment. Basig baho, magwaswas jud. Okay. Baka bushy. Si 69 pinaka the best herb. Wow. Philistine Zober Dumaog, pa-shout na mo diri sa Dumaguete. Ay, hello dia sa Dumaguete. Usa na sa mga syudad herb na gusto na ko adtuan herb, Dumaguete. Wala po Canada. Wa po Canada. Pohon po mahuman ning COVID. Anto tali ha. Basig baho. Actually, yes. Basig baho daw, posible na siya kuan. Wow, ang hit. Ano ba? Dapat. Uy, si- Makaitsin gid yapo. Na-advise si Aloha sa imo Maria. Wala na iyak Maria if imuan ng bana. Bana. Sa karon kay diba? boyfriend pa man na, medyo ludan pa ka. Tiyan. Bit lang kagalang kuan snow beer. Snow beer? Snow bear? Oh, sorry, snow beer. Snow. Snowbeer. Basta snow man to, para na snow. Snow beer. Snowbeer. Ayaw pala snow beer. Ano mo na good? Snow beer. Ayaw pala ko sorry. snow bear. Ano lang social ra kayo ang kuan ba? Tambay. Lasal, May snow lasal. bear like kana bitong kuan para minto bitaw sa mouth. Na snow bear. May sabi na chili. Jerjera ko be, ingon siya dapat hugason or mag-shave. Pangalan. Dili po kayo ba kay pag mubura po kayong shave katul kayo sa simod.
Katol, Gani, katol. katul kayo na. Pero dapat may ikaw po mismo nga partner, kabalo ka kung asa dapit ni mo mapahati. Ning samot ka bla si Maria. Muna ni. Absent man si Master. Padulong pa sa nalit daw sa may gala. Amot asa sa ning ulit. Sa bagay, ulitaw man siya. Muna yung nakalami sa ulitaw. Way mangita, way kuhan. Bisag asa padulong. Bisag asa mabuntagan. Shelly na ni Maho murag ginamos. Nisas. Kalamian ang ginamos. Yes. Romansa tiil taman hubon-hubon. Para basa. Si hubon. Kandri pa murag tangkugo ba? Oh, Kung manang hubon-hubon, di ba tangkugo? Or ka nang ubul-ubul masun. Amot asa Kaya sa bulubul. hair, kanang murag anak ya, oh. Alimpo, oh. Alin po? Ubul. Oh. Oh, sige daw. Sa inyo sa inyo mga advice katong dili komportable sa oral recitation. Wow. Naadiri si, ay, ama na nabasa Sa naman ba- yung ngunit kang sa bagay, user, Brad. okay na. Ayaw pod bigla ah. Ay di ko kabalo Nay, Brad nay. kung di ko kabalo Brad kung bigla. Dili tama na. Okay na nagkuan ako, nag-fix na ako sa akong advice. Biglaon nimo. Biglaan ni mo. Anak pa. Hey, diretso ka lang. Hoy, diretso ka. Hoy! Hoy! Hoy, nagunsa ka. Hoy! Hoy, puro ano na na, hoy. ano? Puro na hoy. Hoy, hantod na maghahoy. Hoy! Hoy! Hoy, ano ba? Dili ko biya, ayo. My grade 8 son is listening. Dili Kaya ko ko- na maka, Namagibang ko hinay-nayo. Ayaw, pinasok ko din. Ayaw lagi. Samok. Ayo, pero hinay nag-abri. Samok. Ana na may uban na kung hinay-nayo nimo. May nang kalito nimo pa. Hup! Hoy! Hoy! Puro na hoy ang mata niya. Puro na hoy ang mata. Hoy! Usa man na. Usa man ang kabuhato ni. Wala na. Tingala lang siya pag mata niya wala na. Buran na siya nasa train tubusan. Wala na itom. Wala na itom sa mata. Puti na tanan. Lagi saniban, Saniba na. Di ba? Wala na siya mabuhat. May gala. oh my God, dili ka So, sila matukuan, ana. So kung naminaw man si JKM Enterprises, kalita. Kung tinuod man yun nga di ganahan ha. Oh my God. Ikaw, Erp, sa imong advisor, kaliton, Asa? hinahinayon. Doon na ako kuan ganang hinahinayon siguro. Hinahinay lang kay Sa tuhod na, until ikaw, na medyo so pwede. medyo mo Asa makapadulong? convince na nimo siya. So, for example, mo submarine ka. Please, ayaw, di ko gana. Di ka bala, tuhod na lagi. Tuhod na, promise, tuhod. Oh, Pina-surprise man na. Tuhod na. Pag anak, ang style mo sa girls kay may nano lugar, hinahinay na kay, hinahinay na. Iya man tabunan. Siya ay ba? Ay lagi di. Pero sa sige ni mo kupok dito, hinahinay na ginakabri rin kada kaya. Dito na din siya. Curtain call. Maabot na din ang panahon niya pag nalagyo dito mo na din. Ang lasa ng istorya din guys, pag humanda yun, medyo grabe ka ganino in fairness. Sama ka, the best. So, pwede na. Tama. Pwede sa hinahinayon, pwede. Pop, asa ka. Di ba na yan? Ayaw, lagi ba? Dili man, tuhod ra. Tuhod. Samo ka, tuhod ra galing. Ano ni Saka ka? Sa paara. Sa paara lagi. Sama ka, gapaingon na ka diya Oo. Gapaingon na ka somewhere. Sama ka. Pusod ra. Sa pusod ra galing. Samok dong. Stop yun ako. Pusod ra galing. Hawa imong hands. Hands! Na hands mo tinuon. Uy, sama kay ka, ayaw ba? Ay, sadya ba? Kay wala ko nakashave. So meaning, nakashave dito day automatic. Pwede na ito may gala. Pwede. Oops. Mato pa ni dala taman. Ito mga sharer ha. Kamo ang na-chance makadagon niya sa atong ihatag sa Blue Energy nga 500 pesos worth ng gasolina. Stay put lang mo di may gala. Okay. Ang uban ba sa inyong mga advice may gala? Si undangan hanto di mangluspad. Lo, grabe kayo. Grabe Grabe, sila. Uy, eh. patawad ah. Sirilyo. Sweet talaga kayo ka based on experience na. Dili. Katuning nag-eskwela mi sa college katong sa Aralin Panlipunan ng ug sa Rizal. Yeah, actually kang Sige, padayon na. Maylin Torigosa, hala mastira ni Joe.
Grabe ana si Maylin. Ang buro na ilain. Basig member ka po ni Sagaw. Gaw. Gaw. Mulaglahi among na sense. Si Ano, Shelly ang may lugar sa Ate Maylin, asang oy. trapo man jud ang unang ilitok kong mahuman. Asang trapo na. Alam mo, side comment ta ba? Unsay mga di ba natay mga code na gusto ka meaning ana pero lahi ang inyong mga terms? Mm. Like for example, kung mag-asawa na, di ba, may ay, so ka, maligo ka? Maligo sa, or ano, ato sa kwarto, mamilo sa kuguan. Mamilo sa kug May t-shirt. mga sign. Dili, mo na imong Code, gusto, code. pero ang linya lahi inyong gabuhaton. Lai, oh. Sige daw, share daw ninyo, be. Sige daw, kanasa daw, be. Share ninyo. Una sa ko. Kana mga Una sa imbita. ko ha. Una sa ko kay medyo laban akong ulo. Yes. Lahi man nga ulo ang gilabad eh, may gana. Ay, lahi nga ulo ang Lahi ilaban. ang ulo ang gilabad. Diba nabi mga term ng mga kwan? Ito daw, bi. Ang mga na ba, nang pinaputol din sa topic ba, di na bitang sumpay. Daw, bi. Ano ba? Kwan ba? Naingon diri ni Marco Crisostomo na siya palungad ang suga. Ha? Palungo Tapos na. Ana, i-apply de. lang ang CR kay Hoy. Yes. Lakatong high school ko, wala si Christopher Sayo sa din na... Grabe kay high school. Siya. Leisure among terms akong uyaban na. Wow. Yeah, social. Leisure. Mo ba na ka lang? Sa? Na ice cream ilaha. Kaantag ice cream. Ice cream? Nailhan dayon eh. Nailan na yun. Sa mugin nilang style. Ay, kabro na ko sa LRP. Sa man, tutag budiga? So, quotax tax ka ron. Lahi, dili nagubaan ng truck. Wow! Nagtanaw ra ba si Ed Sator? Ana si Ed Sator, nakalak ang portahan. Agay. Yay. Ay, kalagi naka sa boarding house. Tapos, ang boarding house, adili, sa usa ka boarding house, daghan mo kwarto. Tapos, kwarto, ikaw, dili man po ka pwede diretso nga kuhan. Kay, magi mo nga, dila pa man ang mga barkada sa gawas. Ay mong tumugtingo, kung saan mo mapasulod sa kwarto ang imong uyab, di ba? Kaya nakit tumugtingo, musulod din ka sa kwarto, ay, musulod din ka. Siyempre, si Maria, di pa man kayo na pa man ang mga ubang board me dito. So, ito, kaun sa siya. Musulod din ka una. Ikaw, katul na kay ka ba? Damay. Lab? Oh, lab ka dyan, lab ka nang, mo ba ning kuhan, lab? Mo ba ning libro, lab? Unsa, lab? Alis sa diri, sunod sa galing. Mga pasangil. O sa man lab, kani ba alisa ba? O sa na libro, alisa galing kay kani ba nga libro? Kani ba pagsulod kani ba? So morning kuan ba? Finalak na ba? Pagsunod na, kani siya ba, nahilom na ni kani. Ala kay katong ina. Kita kanang kuan kay kanang gilok na kay ka-herb ba Samo kay ka kay mo pasangil. Ariling Ta problema Herb, kung medyo bugo ko nimong uyab mo na yung problema Herb. Di ka gets ba? Be, alisa be kana mo ba ni itong assignment kaning page 19 ha? Wala man tayo assignment. Wala man tayo assignment. Unsa assignment, classmate ba data? Bombels magyugian. di man to pareho course. Di ba? Mo na diha ang problema. Kung ang imong uya bugukon sa di mo kasabot ba. Ayaw gyud. Lab ka tong project na to laba. Ay project nga human na ba? Gibilin na ba ito ganina? Gay. Kaminus ba? Minus. Gawas din yung kuan. Unsa man kala bugok. Walang drive. Nabulag na naman kasulod sa boarding house. So kadugaya makasabot eh. Ganang lab. Lab ka ng kuan lab ba? Kaning, palayo sa ko labi kay galisod kong dalaaning kuan lab. Kaning aparador. Wow. Parador mo. Sakot. Saya aparador. Ako lang ipaiswag ba? Palayo ko lang daw ko. Tabagi siya kay ko diri. Salo dayon. Taman dayon. Sirado na diya. Pag kasunod na ba din anak kay mga feeling safe na rin kayo mo. Ay, yes. Oh my God, wala na gina na kita din eh. Samo kasi putang ang bag. Alam, grabe na yun. Sa kabalan ka Maria, quatax-tax ka ron? Deliver taran. Ano na, matirada niya?
Sa man, Kato, deliver. basing katong ayuda nga gatog sa hatag sa to, basing pasumangal do. Oh, ha? Uy, di ka ni Bodega. bago nila karon Erp, ayuda tata. Pwede. Sa man, ayuda na sa Man da. ayuda tata. Dili, gamiton na itong tissue. Oo, Uy, dugi na kita. Saman. Dugi na kita, uy, ayuda do. Tilala ba? Pwede. Hello. Saman. Ha, ayuda? Asaman? Tirada dia. Ano Pwede ikaw swagan, no? Ayuda. Pwede. Pwede na may... Or mga kung mountaineering group mo, pwede sana. Kumusta naman yung mga mountains? Ano? Lami kayo mo visit sa peak. Na. Nakabisit lang dito sa kuan katong langob sa Kargala. Langob sa Kargala. Kay langob sa Kargala. Pwede. Or pwede mo ka ng food ninyo na halo-halo. Halo-halo na sa ta. Bong, ikaw ba mo? Tag-adol na kasi halo-halo dom. Diabetes na yung ka na dom. Sina mo? Labi kung babae mo ingon sa lalaki, unsa man iingon. Ambod lang sa pisa babae nga style. Mingon lagi ko mukha ako drumstick, we. Dalibi tata. Or, lami kayo mo kaog hotdog in a bun. Wow! Hotdog! Bayot kayo ba kung hotdog ang gamiton? No, kung hotdog ang word ba, burog bayot ra kayo. Pwede shawarma ka na. Pwede. Shawarma ta. Ano, Yeah, or turon. Turon, pwede. Samo kay kauna ni mong shawarma kay pag anan mutulo ka tong mga onions ba. Lami yung maginanggang, uy. Pwede ginanggang. Pero medyo dili mo gikanak ang lalaki ra magidana, pero naiuban lang mga girl naman ng sa man sleepy ko. Tapos boarding house na dagang kay tao dito eh. Di kay pong kumakatulog kay na yung mga magsingit-singit ang mga boardmate. Wow. Amerika, somewhere. Ta. Ba, pwede. Pwede, no? Pwede. Bingkalami kayo. Climb tata. Uy, si Ed. Climb tata. Dog, climb tata. O, yun siya. Nabasan daw niya siya sa cellphone siyang ate. Mo daw yung nakita. Kaya pag yun daw, climb tata. Pag human nag-climb tata. Yun siya, alami ato nga climb. Uy, ito pinaka-the best nga climb ba? Kabot ko speak, we. Nabot yun sa peak. It's the climb. Gwapo kay sa kipik, we. Ay, mga ka-BBS, share lang ta. Kaya itong mga sharer, mo yung makadaog later sa itong mga padula. Hindi na pa Basta lagi minabang basta so 150 plus na kita karon no. 150 plus na po tayo mga BBS. Ay, update po natin sa pulso ng masa. Hello sa mga taga Blue Energy. I love you all. Hello. Salamat. 5 ka winners on Salamat, air pa. 5 ka winners ka tag 500. 5 ka winners karon? Kaya na bagong promo po karon ang Blue Energy. O niyang taon-taon may gala. Yes. Kaya di ba na sila yung major promo? Kanang ilang katoy ilang bugas herb sa daily ra na nila. Pero na sila yung bagong promo karon kay mga niaging adlaw. Mga niaging tuig. Daghan na sila yung nahatag herb. Kabalo ba mo nga nakahatag na sila og akong isa-isahon para makabalo mo ha? Sige. Paminaw mong tarong ha. Oh, di ba? Grabe kayo. Oh, grabe. Wala pa rin ako masulti. Wala pa. Ayan. Kabalo ba ka nga nakahatag na sila og house and lot? Oo, Nakahatag na sila og Toyota Wigo. Yes, Nakahatag na po sila og Honda Rebel. Katong mahalon kay nga motor. Tapos kato na yung motor kada kinsina katong XRM. O ang pinakalas at tangin ninyo ang akong vlog ang akong gi-award ang Toyota Vios. Usa ka jeepney driver ang nakadaog or sa sige niya og tubil. Toyota Vios ang pinakalas. Karon at tangin ninyo karon taud-taud lang kay naa na pud sila bag-ong and this time cash price. Pipila Erp. Ay, basta lagi Erp. Mas dako pa ba ni sa SAP? Onya. Pero mas dako pa daw ako madawatan sa Onya, may gala. Again, akong gipangutana naman. Blue Energy. Salamat, Blue Energy. Hello, Saint Hello sa mga Hello, staff. dia kang Ma'am Lineth na ITH, ha? Ha? Lineth. Dumpa. Oh, Shikay. Incarnation. Chikay. Okay, balik ta sa ato mga kwan. Lamia Mga manut. question. Laina po nilang termo. Lamia manutpik. Uy, kagamay ba? Alay, gagamay ba kay anong toothpick? Oh, eh.
Ipadako po na ninyo, Balik ta sa mga questions nga medyo kaka-awkward, mga sex questions, adult questions nga medyo kuan ka. You're free to answer. Awkward Dili na- matubag. Medyo awkward Di ka daw. matubag. Hala ka ni may gala. Hala. Oh my God. Grabe, oh. Pero may gom sa tani. ang iya daw husband nag-gain og weight Hala, oy. Sinukoy. and now galisod na siya og bayang magiliw. Unsa daw yung buhaton? Yang ipa-exercise So niya. tinuod din nga basta obese ka medyo minus yun. Dili man ba? Depende siguro sa Bina ba tao kung changes over ba na. katong obese pa ko og niniwang na ko? Nabe? Nabe diferensya katong obese ko og katong niniwang na ko. Grabe. Ngira Nabe May weakness, changes oh. sa one. Ha? Grabe. O kabalo? Walay changes? Mora gyapon ang performance? So bala lang di gyapon. Pero ang kuan ang bili man gyapon so, ambot lang dagan dapat tay mga Wala friends nga obese wala may man gala. ba? Dili wala ba sa ko ka-experience po din noon. Ambot lang unsa pamoy yung kag obese bro kanag yung Basing grabe po kayo kataba. katong yun niabot gyud sa kung punto nga obese man gyud to may gala nga Mm. ulo diretso baga. Katong naka-red ka og pants. Katong Katong nag-obese well sa bagay nagi mga nga nagyapon so it's all in the mind. Siguro kana mo kung medyo obese ka, medyo kapoy, mulihok, ana siguro so dali nakakapuyon ang imong stamina lisod na. Nay mga posisyon nga lisod pud kayo kwao na. na less creative ka. Tapos tungod kay daghan po kay fats ta kung iyang junior mubo pa gyud samot na gyud siya kagamay Samot tanan. na. Wala na gid mga igala. Samot na kalisod May pang nababae na lang siya. Ano? Oh, ana. So medyo na gyud. So muna na akong gipasabot. Magdepende ra gihapon na sa edad. Edad daw yung ni ko ano. Ni Claylon. Gino, kung ba Connie, sinapoy John mga Lee. obese diha nga performance level gihapon. Ingon po ni Carpads, hangak na. Unsa Jackie, katong di na nimo makita ang imong uhong. Grabe mga igala. Grabe sige na eh. like ohong. Like Where that, are you, umbrella. uhong? Ohong. Ohong. Udong to udong. Ay, udong dito dahil. Ohong nalami. Tapiason yung ganin si Aris kagano ni siya. Biyain na kay wa na pulos wine nga notes. Nick James and Chicken Joe pa shout out. Hoy! Nick James Lim. Tinuod na if mag-swallow love nimo. Wow. Pindisin nyo ha. Anad-anad na. Ilang kinyo pa korati lagi. Si Aloha Amor nag-advise mag-take siya og robust. Well, at the end of the proven day, po na. Gwapo magita Tinuod po na. Gwapo magita na nga. Imo siya ipa-diet. Number one, di lang Diet sa ingon yun sa ba, sex exercise? drive. Di lang sa sex drive ang na-changes. Imong ipakita po nga ang health niya ba kanang as a Di siya magpabaya. father sa iyang pamilya. Di lang sa sex. that helps. Kibali, side effect na po lang sa pamilya. Di ba? Mm. Pero kanang ingon ka nga nungka nungka nga ang istorya is kuan. 'Di ba? So ino nimo siya nga tapos kung if ever mag-diet siya, sabayan nimo na bay. Lisod kay nang sa balay nga mag-diet, for example, no rice siya. Pero kamo kay ga-rice gyapon mo lisod dili na palpak ginabay. Mas less ang percentage Matintal. kuan. So kung nag-diet siya, diet tanan. No rice po ka. Kung red rice, ana. Kung nag-hiking po ka. The more better nga magsabay mo. Work together. Yes. Sayra ba no? Let's be honest, no? Parang pag medyo ba manambok ta, medyo natay baho sa no? Pero ba na? Naagyo. Oo, tinuod na. Naagya sa Singot, uban. sa baba, medyo Yung na mga maligo. pasingit-singitan. Once na dako ka, permig ka nga dapat conscious ka ba sa imong hygiene. Again, Maligo. well, ang advantage lang sa Di sa pa babae, Brad, bisa pag paghubo nimo nga mura ka si Michelin. Oh, Kabalo sa mo ni Michelin katong Yeah. model mascot sa kita. ligid. Oh, ligid.
Bisa pag dili sila ma-turn on sa imuha kay tungod kay dili ka abs, dili ka mga alasa milbi baka. Pero ang nakalami lang sa babae kay dili man kailangan sila mo ismetog sang. Bangag naman sila. So kung kuanon sila dito, eventually maaraw sa gyapon sila. Muna diferensya sa lalaki. Ang lalaki, Mo effort. for example sa babae, pagtanaw na to sa pagtanaw pa lang ang murag hala, dili siya attractive sa imong pananaw, dili siya kuan. Pwede marespetaran lang. Maglisod ka kay di ba? Wala man kailangan ang imong una-una nga lami siya mo na mag-struggle mo lami siya dili lami siya dili lagi ano ba so mag-struggle ka karon dili na nun nimo sa matagag respeto dili pa sa babae nga balag wa kay lami balag wa ko na attract mo kay tambok ka pero sige lang bangag naman ko ana bitaw so mo nang Pwede na ko muhayang din oo pwede na sa muhayang mo lang diferensya so I think mo na mo isulti sa kuan mo na mo siya sabayan nimo siya ana then more on the ano ka sa health side as a young personality Correct. ba? Pero what if kung obese na siya daan katong pagsugod pa lang ninyo Maupod. mo na ilisod ba yan? Pero kung Kaya sa bagay ang question nung kanina kay sukat pag minyo ni-gain og weight so kana noon pero kana nung kuan pa pagsugod pa lang kung apiki na gyud ka ayo na lang sugta kung apiki gyud kadaan kay Pero na may mga daggo gyapon bay nga ano, mga performer gyapon. Or kato na lang yung advice nga katong sa mga robust or Pwede sad. makadako or makahatag og Extension, tagay extension cord. Tagay heels para mo taas. or something nga maka-enhance. Makapabaskog. Maka-enhance sa iyahan. Makapagahi. Nakakusog! Para kay Ay, grabe ka utog! Inubog diatoms kahit bigay tai, imuha pa ka ha. Pamida ni. Wee! Oy, diri sa Middle East, dates ilang ginakuan. Say ginakuan, ginapasunod. Ilang Kinakaon? ihap siguro. Dates. Dili, ang ilang kanang anang dates na mga racing. Oh, yeah. Lami ba na lami na. What's spell? Kanang Yung ba family dates? painat, ganun, painat. Painat. Family Kapoy naman gani na overweight na, samot na imong weight na nasa obesity. Mo lagi, ang problema mo kung nangayog pangutana, ang nangayog advice, isang asawa nga sa'yo, saon na kung kani siyang umbana na nag-gain na, barwa na, luya na. Naku. Alam mo mo Enhancers, take ka ng actually mga enhancers. naiuban mga sexy. Kanan na ngayo bag advice na Erp, dili ba na ang pangalan dia Joey? Di ba na akong Dili. ako asawa? Oh, dili. Kabalo ka, Erp. Usay na igabuhaton sa mga way. Kay, what if pamatimingan? Ni obese siya, so ni minus na. Butang na tong imong wife is active kay siya. Hilig kay ba? Di man pa na ma-blame. Naman yung mga babae nga hilig yun. Hiligid mo gid. Mo nang uban, Erp. Ang gabuhaton nila mag-play sa tubangan silang mga anave. Wow. Burang mapakita sa ban nun unsa naman ni siya mas nag-enjoy naman nun siya siyang self kaysa ako burang ana ba kanayana nga mga dating Kung ako ba na magkuan kay mahugaw kung kuan ba. Kasi feel ninyo kung makita ninyo. medyo ano ka kanang medyo well maybe ako makiinsa ko nga oy murag mas nag-enjoy na noon siya sa iyang mag-all by Dapat myself kaysa step ako. up ko, sige. So yeah, burag sa ko diri wa koy pulos. At least sa babae po nga side, kung safety purposes, sa safe na tanaw, at least wa ka nag-cheat. Pero gipakita lang nimo sa iya nga mas nag-enjoy pa man ako sa sex toys or sa akong kaugalingon kaysa imuha kay wa naman ka di naman ka mugahi. Magkuan na lang ko sa akong kaugalingon. Gosh. So ikaw sa ma-challenge sad ka, di ba? Wala. Baka nimo burag to yun pag isasawa tarong nga nasapon ba? Oh my god. Di ba may so sa ko diri wa ko'y pulos dire. Ano ba? Balay itong nasapon nimo kay para ikuan mo mingon siya nga nasapon din siya nga na siya ka video chat. Don't leave me. Don't leave me. Don't leave me. Oy, lode ko na sa akong amigo da sa Isuzu nga si pinakakulba na mo diri nga silingan si Boss Eric Magat. Sir. Mo nang among John Wick diri sa Westwoods. Lah, iyo kayo dyan mo John Wick, di ba? Eba siya. Kanang tahimik ngunit mapanganib. Hala. Kulba kayo may gala. Pero sama, speaking of medyo obese, daghan man may mga obese diri pod. Pero kulba na mo mga kauban diri mga dagko diri. Ako lang i-shout out diri silang Bobby Lagsa. Si Robert Lee.
Og si Kukoy. Nga kuan. So kay plido ni Kukoy bi. O kani sila tulo. Every day sige push up para mo niwang. Uso na ba na yung push-up challenge? Oh, 25 lang. Lagi ni Kukoy. Uy, pwede na. Taga Oy, shout out day kay kuan kisab niya si Carl Noslar Aliva na naa sa Qatar. Shout out ko Katarman kamigin. Oy, hello sa tanan. Limbaroy ani tanaw unsa ni hapit ko mabangga Limbaroy ani tanaw while na mina sa Nag-drive inyo. siya. Nag-drive siya Oy, sa road of si kuan sa gibalin na sa ni. Carlson. Carl Carlson. ay Carlson. Carlson Avila. Abila. Oh, gibaylo na sa ni. Nauso mo gani. Okay, move on ta sa mga next sa question. Sunod. Ha? Ano yun? Bawion na lang sa kamot og dila. Dapat. Pwede. Yeah. Ano na lang, wa? Hala. Mga burot-burot daw sa mga burot-burot daw herb sa mga junior sa lalaki. Kailangan ba daw siya mag-worry? Nay burot-burot? Nay burot-burot. Basig ugat-ugat. Skin, Basig something? ugat-ugat. O basig sa skin. Unsa Nabay- klase nga burot-burot? Nabay burot-burot, Maria? Naman na siya times. Wow. Nalagi, nag-study niya na sa kuan. Aralin panlipunan, Sa Rizal. mathematics. Mathematics. Algebra ba Ang na? minimum nga burot kay 20. So, 20 niya, i-divide siya into 2 kay, di ba, 2 balls. So, 10 per side. May alam na nimo kung kuan kung STI or warts kay Yeah. pataas man siya, pataas. Siguro, una is something, namang yun na sa skin kay, kanang mga murag chicken skin bitaw. Gagmay lang Ano, siya. So, nana siya Ganun. sometimes sa mga kuan intimate parts. And matod pa sa ako ang dermatologist. So, normal na daw na siya sa mga parts. Normal na siya. Ha? Kanang mga murag chicken Burot-burot ba? skin. Mga chicken skin. Oh, so kanang murag gagmay na mga... So, sa Wala may pero siya na mag-worry ba daw siya na? manok. Mag-worry ba daw siya na, dili? Ayaw, Well, dili if man. normal chicken skin, okay ra gina siya. Normal na siya. Aminin na natin, Herb, naka-experience ko nga na sa una, Herb, na medyo na something, Herb, na initubo, Herb. Kaya problema sa ako, katong nagsugon ako nga na nakuha diabetic ko. So akong kumangi ka, di ba kita mga Masik laki? matagtiki to. Dili. Sa lubot to ako matagtiki, Herb, sa lubot. Sa lubot to. Ang problema sa mo mga diabetic, Herb, labi na kung dili control imong sugar, so katong sugod pa lang ko. So nakay ang residue sa imong ihi medyo na sugar. So ang tendency di ba kung mangihi ang mga lalaki medyo na magini mabilin no basa pag mag-action na kuan mahimo na siyang sugar. So ang tendency or magdugay siya makakos siya og mga skin irritations. Katong time nga dili pa control akong sugar may Sugar. Pero at least mao na siya nga reason. Uy, katul kaayo ang Noche Buena sa Ox. Di ba mo magina ang problem Earth sa diabetic, no? Makasaya ka lang. Beat it! Muna usay nang kabantay ka to, Earth, na pagkuha na Earth, masayo ko na Pero sa wala labi. ka, mukiay-kiay ka gamay. Malana ko, Earth. Ay, Napagintay mo. Katul lagi na, kaya Earth. magsayo ka ng kamulog kanta mo. Muna na siya. Katul kayo. Ha, Billie Jean. Ama. Pero mas mag-worry siya na Earth kung ang iyang burot-burot is katong mailaman mo kung warts, genital warts kay pataas man gud siya. Oo. Tapos okay. ang color and are Pataas brown. ang burot? Bata dili burot siya, it's pataas siya nga. Kana mo ra siya mutaas sa mga anak gid ba? Ipakita sa dobe na, di akaran. Wala man nga ako. Pero nag-study mi, nagkuan ba taan na sa una sa katong AIDS bitaw sa atong gapilan nga seminar sa una about HIV. Sa Mokan. Correct. Okay. Na mo man na ina. Namino, di gud siya to. Namino ka anog mga inandoy. Perty. Party kayo. Ay, So, grabe. i-check na lang ating girl sa mga parts ko. Sa Ang ingon pa ni Kyle din abot lang Kyle Gonzalez, keratosis pilaris tawag ana na medical term. Pwede Okay. ba? Pwede. Actually, pwede. kanina Tinuod po siya. siya ga-comment regarding po ganina sa obese. Ano siya, ipatanaw daw itong obese and its effect na documentary. Same person nga nag-comment ganina. So, murag, At least, bawal gyud ang mga bugok din ha. yeah. Ay, kanibi. Isa na lang ha. Before na ako basahon ng kuan na. Basin daw na bulitas mo tong burot. Pwede.
Sus, kanina sad, no? Balik-balik magini ba? Ang iya daw ba na mubo, unsa daw ang position nga ilang itry? Wag yun, ang missionary ra gyud may pinaka-feel gyud may gala. O sigurado ka gamay, basig dako lang po ng imuha. Baka bagay mo pancake. Kasi mubo ang iyang bana, mubo. Mubo ang iyang junior. Mubo. Sa Unsay junior siya position bana. nga iyang itry? Pwede yan, dog style or missionary. Mura may pinaka... Oh, pwede. Ayun na mo pangarapan ng mga uban sa porn nga. Pina-side view. Ay na mo, pina-side Ayaw na, view. ayaw Hindi na. na gina maabot. Ang ending ana, mahuslo lang na, mapiko lang na sakit. Dito mo sa sure yun ba? Luya sa mapiko sa uy, grabe. Dili to, kung mubo na yun, dili na Lata na yun dili na siya, naman. mga Kung mubo, dili mapiko. Maplat lang yun siya, maplat. Ay, kani, gwapo ni nga question. There's usually. Mawala yun ang gingon lagi. Nang nagbasa lang, oh. There's usually more pain. Masakit akong gaka-feel kaysa pleasure kung mag-sex me sa akong partner. Unsay problema? Halak ka. Mala ka. Malhan, pwede. Namalhan ka. Tapos ang problema, sad, Wala house. ayaw po og ka ng pagdrama-drama nga nalamian ka. Bisag big, wala ka ganahin na sakitan ka. Sometimes ang kami mga laki usahay, wa mi kabulo sa inyo na feel. Kamo pod mga babae, wasan mo na kabulo sa mong na feel. Kaya mo na feel Alam na, lami mong yun. Oh, di usahay mo gud kana dili tanan atong kakita sa movies. Effective na sa Tinuod. tanan. Namo gyud makita ni mga gianan niya pagbuhat, di abis mo ganahan po kay siya. You like that, baby? Do you like that, ha? May ibang mga pinaparok-parok, mga gibunot ang mga buhok, mga bisag unsa na lang may gala. Come on, baby. Don't leave me. Don't leave me, baby. Bring it on, baby. Lamang yung ibang nga awaton nila or maybe, di ba, magtabog-tabog mga laki, pre, anaon ni mo, pre. Anaon ni mo si Maria, pre. Anaon ni mo, pre. Anaon ni mo, pre. Ay, mga anang istorya. Pounding. Kay abi man ni mo, tungod tayo, di siya ganahan. Ang Lagi. problema sa sabon babae, tungod, hindi po sila gusto nga mahadlok mo nga Malain. basig, malain. So, kamo sa giyagwan to sa ninyo. Oh yeah, baby. Lamino. Oh, yes. Agay part. Agay part. Agay, pre. Agay herb. Agay, pre. So Bagong karon. pagsugod pa lang, mo nang importante gyud bay sa sex gyud. Sa tinud-anay lang, communication gyud. Storya gyud, ikaw sad babae or ikaw lalaki, kung nagi siya gibuhat na nalamian ka, isulti kana ganahan ko ana. Pag mayon ka nga wa ka ganahi, ayaw ka na di ka sakit, ayaw kay sakit ana or nayusan abi nimo ang babae giganahan herb gigilokan na day herb. Lagi. Sige, katawa ba? Arsa ba ikaw sa gigabi mong balag, abi nimo nagarsa-arsa siya ba yun sa gilok na. Gilok mo na. Sige, grabe ko. Inani ko. May gigay kong pagilo kay. Kalay mo talalaki, abi na itong ganahan siya. Mauna. Nag-sound effect siya, di abi po na itong, kini itong banaton, birahan sa tumayo kay, abi na itong, waman di ay. So ayaw mo pag-pretend. Napagay mga script lang, you like it, ha? You like it? Yeah. Say my name. English niyo. Say my name. Come on, shake that booty. Come on. Show what your mama gave you. Come on, show what your mama gave you. Welcome to the song. So communication mo. Storya gyud mo. Muna problema sa iya, muna nasakitan siya. Kasi anong naabot mo na dapat sa sugod pa lang. Muna ni uban mo yung pun nga diligo lang sa dako kay sakitan ra ko. So gusto ko sakto lang kada ko ana, may ana. So muna dapat, muna sakto dia dapat may gala. Kanya bito pagbulag din, kilibakon. Mes, gamay makito iya. Yes. Mo dai pagbulang na istorya na dayon. Sus, kato siya, sus. Yes. Ani rato, ani. Si Carlo basin sa lubot gitirahan kay sakit. Ay, sakit day Carl. Nakatisting gid siya, nakatisting gid siya gid ay. Opio. Carlo. Okay. Lahat ni nga Carla. In the beginning. In the beginning. In the beginning. Akong papa nag-edad akong papa pag edad o 50 years old nagamit og Viagra kay 15 years man ilang gap sa akong mama. 35 years old pa akong mama, dapat di gyud magpagan siya akong papa kay bata pa akong mama, kinahanglan gyud na niya Viagra inig 50s na. Ay, syempre, ana gyud na may tabo may gala.
Di ba? Pero depende na po na sa mga food intake kay sa lalaki. Like na magbasig ya po na inaanabay kay na mga 80 years old nga mo makabuak pag galublak nga lalaki. Grabe kayo. Oo, 70. So again, Yeah, muna, mga Come Tulong. on na, guys. Na-imagine in yourself. muna yung kikulban actually ka ng the day nga dili na mo bayang magiliw. Na mawala ng biga. Muna ako maningka. Muna Mawala isulit- lagi. Mahukay isulit lagi yun ng na to, COVID, Ron, bro. Ako ginipadayon or nga mag-travel mini misis. Mintras karon pa guys nga magahi pa picture ninyo daan gyud mabot ang panahon na mingaw na mo ana. Dili mo kabalood sa itsura ko mugahi. Ipa-frame dahil ninyo. Di ba? Mugi ni sa una bay. Ikwan in memory. Siya nga. Di naman na mugay. Oh, dili lagi mugay pero tanawan niyo kani akong frame mo. Kani oh. Muna siya sa una. At least na kay memory. Tama na siya. Well, sa tinudanay lang may gala. Ayo, istorya gyud mo. Igna nga kung sa ba lingaw bagyo or sa ba ano ba? Di ba? So muna siya may gala, party. Ang ubang pangutana dito na nasa sunod natong kuan SPG na. Before that, break muna tayo. Before sa atong last question, teka muna. Tanawa sa natong mga sharer, Debbie. Tanawa itong mga sharer, kay basig sila natong 5 ka winners ron. O Uy, before tama that, nga. and listen to this, guys. Put your hands up! Nako, sa Blue Energy, siguradong sulit ang kada tubil. Dili lang kay kalidad ang produkto, aduna na best customer experience sa serbisyo o papremyo. Sa niaging mga promo, nakapanghatang na sila o katawang gipang mention ka ganina. Diba? House and lot. Apan ang Bisaya sa Grasshopper. Atange katong karong Sabado. Ha? Ala. Aduna na po tayo bagong promo og take note, this will be the biggest promo yet sa Blue Energy. Ala ka diha. Muna na akong giingon. Da. Muna na akong giingon may gala. Muna na. Lain ng mga Lagi na lain ron. ng Blue Energy. Mm. Kulba nilang mga ipanghatag. Kaya kanina ko sila, maminog yun sila sa ilang mga customer kung silang gusto. Kung sa'yo kinanglan. Customer care service. O kaning ilang ihatag karon na dako kay ning tabang labi na panahon karon sa COVID na mga tao Ayan. nang awala ng mga trabaho, mga racket. Nako. At tangin ninyo karong Sabado mga gala. Sus, gwapo ro bilang Ala. Billboard Earth. Na sila yung model Earth. Perting gwapo Oh. mga tao. Amo ba? Perting ay sus, gino. Paano mo nakita ba na mo sample na daw? Kung ibutang na ba na sa kanang nga billboard burag makakos og traffic sa mot, ha? Palayog na ko, be. Nako, basta mga gala at tangin ninyo. Daghang salamat sa Sabado. Blue Energy. Karon Sabado, at tangin ninyo ang ilang another usa ka major. Normal man tong everyday nila nga bugas, katong 2,000 ay usa ka kilong bugas. Lahi ini siya nga promo. Og dako kay nga premyo ilang ihatag ay party. Ala ka. Grabe. Di pa ta pwede mo mention kung pila na nga premium. Sikreto. Og tungod niya na, mga tagtag 5 ka winners karon. Yun, oh! 5 ka winners karon. Alright? Nana ba ka na yung mga kuan dia, mga sharer dia, nana ba dia, mga sharer? Share, be. Yeah, ba may da? share pero 5. Pila. Okay, ani. Kung sharer na ka, tubagan ni nga pangutana. Ay. Maghatag, ganina, ako naman yung gisulti ganina. Mm. Maghatag, i-comment below, ha? I-comment below, ha? I-comment Oh. below, ha? Nako i-suggest. Basta I-comment below. Okay. Ikaw, Maria. Na kayo mag-comment? Below i-comment. Okay. Paghatag mo usa ka major nga price nga nahatag na sa Blue Energy. Sa ilang mga previous nga promo. Hala ka, na-mention ni na to kanina na-mention kung ako wala na na kanina, minaw. wala na Agay. minaw. O comment na Basta below, dili, may kala. bawal Comment na bukok below. dili, ha? Tagaan na to sila mga 5 minutes. Para So, unsa man ni Erp, para kato magtubak mo yung atong i-appeal na to sa atong Oh, ato na i-raffle karon dia. rapol din na to. Dapat sharer ka. Ayan. Okay. Sharer dapat. Oh, sharer Standby dapat. ako diri para sa mga names. Ah, mga sige lang ka. Ako'y magbasa din ni Kinsa. Sige, Okay, ilista dia Maria. Yes. Oy, Yes, Cirilio, alinya, dapat mag-i-share sa ni Cirilio. O, kailangan Oh. sharer ka ha. Si Tapos, Emmanuel, ilista tabaran karon sa ni inyo niya motor. motor. Motor Sige yun. daw, tanaw na to. Unsa nga motor? Unsa nga motor na? O, sige, ilista.
Akong i-forward sa imo, Maria, ang mga answer, Maria, ha? Okay, Naka-share okay. na ba ni tanan? Dapat mag-share na ha. Oh, mugawas man na ARP na Kaya na-share. magawas na ba nga sharer niya? Mabasa ba nimo da nga sharer? Ako rin makabasa diri. Basa na ko din yung sharer. Na. Okay. Oo. Okay, ako lang i-forward ARP, ha? Para makita ni Maria. Ang kuha, Maria, katong sakto ang tubag, Maria. Isa lang! Nakahatag, 5 nakabuk ilang major na prize na nahatag. Oh, 5 na. So, isa. si Isa Joey lang. daw ko ingon niya Toyota Vios. Okay, muhatag lang daw kag isa may gala. So ako lang ibutang diri ang mga tubag may gala. Akong i-PM na sa Bawal Bugok Show nga kuan. Sige, Ayan, lista, check ko lista, nga. lista, lista. Ako sa na-i-play ang music, be. Come on, comment below. 5 ka winners atong tagaan og 500 pesos worth na GC. Yun, oh. Pagumanani. Napulo na na. Pagumanani, manghatag pa sa taglayan na po nga price. Gikan sa JKM Gastos, Enterprises, katong taga JKM ba nga gapakyut ni Maria ba? Oh, good. Ayan. Gapa-impress And sa to, mega ba? soft. O i-share ninyo daan na aya mo answer dayon kay para mabalaan nga sharer gid mo ah. Wow. Fairness. Nakita ko na ang answers and sinusulat ko na yung mga names. Alright, sa mga... sige. Tingnan natin ng 2 minutes pa. Marcos Dagang Motor XRM. Da. Okay. So, dapat Kita na ni Mama. kaning exacto yun, no? Nga model Oh, yeah, sa yeah. sakyanan, sa Yeah, yeah. motor, ganyan. We could do this all night. O Josh Ang, i-share sa ni Josh Ang. Kana mga nag-answer diha ay si Mendoza Jesus. Basahan sa ni Erp Joe, ha. Basahan sa ni Erp Joe, ha. Sige, basa Erp kasi mga kwanda Erp mga nagtubag. Wata ka balo kung tama ba or dili na. Emmanuel Tabaranza Honda XRM Dual 1 Sport. Honda XRM Dual Sport. Honda XRM Dual Sport. Jimingon ng usad-sad bro do. Gigibang ba? Zagreb is right. Honda Rebel pero i-share sa ni i-share. Kailangan Ang atong sharer, live, ha. share ninyo. Kailangan sharer. Kana mga top fan dia, be si Trevor Cloma. Kani mga top fan partner nag-share ni sila ha. Naka-share ni sila. Oo. Sa mga dugang detalye, bisita lang mo sa fan page sa Blue Energy. Si Maylene Torrigosa. Akong House ibutang and Lot. ako ibutang sa comment, ha. Blue Energy Fuel Station. Okay. Mariano JR Sardua bigas 1 kilo every 2,000 tubil. Kapil ba ni? Kato mga major lang, di ba? Major. Major lang, yun. boss. Major lang. Uy, dagan pula, nag-share nga, naka-comfort. I-share niya, factory, atobre, ilat pen, atobre, paki-share ko. Si So, Donsky seven Baklayo, pa. 7 pa ang sharer nga na. si Donsky. Donsky Baklayo na. Tapos na. Okay, ayan. Arnold Daraya, Oy, paki-like sa atong kuan. Kailangan Mariano Sardua. Kailangan liker ka sa kuan, no? Blue Energy Fuel Station, nadia oh. Ako mo nang gipin sa kuan sa comment mo na siya. Ayan na mga sharer may gala. Okay na kay Emmanuel, okay na kay Emmanuel Tabaranza, boss. Ayan na kay pag-flood, para maka Hello, Deko Diak, Grabe, ang boss, pinakagwapo diyang manager sa Blue Energy. Ay, Si Sir syempre. Ezer Marin. Sir Ezer. Ay, Sir! Erp, kung makakita ka ni Boss Ezer Erp, makalimot yun kasi mong gender Erp. Mau ba? Oh, mukalit lang ka makaingon, uy, sa mga lalaki ba ko, babae nga, nakagwapo. Erp. Grabe, lahi level na ba? Martin. As nakita nila mo partner? Oo, si Sir. Baka Nakita na insecure na lang din eh. nakalimot lang siguro. Nakalimot. Kalimutan lang siguro ka. mga boss nila. Sino Honda nakalimot? Rebel Maricel. Ate Maricel. I-share sa ni Erm. And Carl. Kailangan sharer. Si Pia Abaw. Kapil ba? Si Pia na Si share. Aris. Last Yes. 2 minutes. Argel Ligaspi. Ay, ipakishare sa ni Argel. Pakishare. Angie Lu. Honda XRM. Angie Lu. Nakuha na yung partner? Yep. Angie Lu. Si Dante Melendez. House and Lot. Ayan. And si Ella Pen Nasboy Atubre. Toyota Wigo. Nana? Okay sila. Kita mo. Oktubre. Alright. Atubre. Ayan. Mariano Sardua. Erp, na question diri Erp, gwapo kay ni. Before Sabi ta mag last 2 minutes, oh. Gapantasize daw siya sa kalalaki nga gikan na iyang nakauban pa sa college.
Bisan pa man nga happily married na siya, am I a bad wife? Around. Oh, you crazy people. Ala, kung imong panghuna man good is ingon ana, dili ka bad pero dapat imo nang walaon ng mga inana nga mga fantasy. Di ba? Kay isabi ana sa makapawala og gana nimo sa imong partner nga lahi ang imong ginuhuna. Mo gyud ba? Neong- Sa lagyapon bay. Sa Duda kay ko para sa ako, sa duda kay lagyan. na ko ning usawa, yung pananaw sa ko si Lee Min Ho. Oy. No, nabuang Venice the King may gala. Bisag na human na ang kwa na episode na human na sige po balik-balik. Sige, Sa akong asawa kay Park Soo-joon daw. Oh. 81 class ba? 81 Pero sa class. bagay, pero kano gani alam po si Lingling nga sa bagay mi duldul ang ginilimin ho, medyo nang hupong lang. Nang hupon lang ang Limin Ho. Na Liminho. masuko si Boy Negro ana. Masuko si Boy ana siya bagid ang Limin Ho. Siya biagyod, guys. Ay, ngayon tag. Last. Argel Ligaspi. Manakong siya. Ayan na. Pila na yung nasa lista ni mo Dia Maria? 10, 12, 13. 13, ayan na. Last 20 seconds. Go. Ito na lista na. Ayaw na mo gano'n si Angelo. Humanan ni si Angelo. Yep, tapos na. Ayan, Angelo. Tapos na. Ari, sumana. Yep. Ari, sumana. Pero makasulod tong uban. Makasulod. Mariano Sardua. Humanan mo siguro ni. Yep, tapos na. Last 3, 2, 1. Share mo, share! 0. Okay. Okay, share na to Maria para matanong itong mga pangalan. Ito. Sige. Okay. Pa-share screen. Sige daw. Ito na. Pakitry daw. Ayan no. Hop, adyan lang may gala to sa tarong na. Tama ba niya akong nakita? Okay. Very good. Ito, si Emmanuel Wait lang. Tabaranza. Wait. Nakita na ba? Nakita niyo guys? Diyan lang. So, ang kuha na niya, ang winner ani 500 na worth of GC. Congratulations daan na ako. Ang kanang 500, kuha na ERP, napulo ka litro na. Unsa? Napulo ka litro. Okay. Nga gas. Sus, Medyo kuan ba karon no? Ayan na. So, Napi-discount. pakibasa ulit ang mga pangalan mo neto mga sharer nga ni Tubag. Kaya nga itong pangutana kaganina may gala, unsay mga nahatag na sa Blue Energy. Alright. Nakahatag na sila og house and lot. Correct. Una nila nga promo. Sunod, Toyota Wigo. Yun. Muni siyang among gihatod dito sa Magsaysay Earth. Magsaysay ni ERP na winner. Magsaysay dito. Sunod, Honda Rebel. Correct. Honda Rebel. Ako, natistingan ako ng drive, pero kinindota. Tapos, kato na yung XRM nga motor, matag kinsina, ng hatag. Nakatag na O bago pa lang, atangin ninyo sa akong One Earth, atangin ninyo sa akong vlog, ako mong gihatag ni Earth, ang Toyota Vios. Toyota Vios. Usa ka jeep ni driver Earth, nga sige lang siya park diya sa gawa sa may Agora, tadiya siya katubili na hinay Earth. Yang asawa mo iga-fill up, wa siya magdahom nga siya makadaog sa Toyota Vios. Sus, nanawa ba? Wow. Munang karon Sabado, atangin ninyo karong Sabado ha, na bag-o basta mas gipadako pag ini nga premium mga igala. Nila makita ERP ang ERP. Karong Sabado. Ay, nadia gi-comment na ko diya paki-kuan diya sa Facebook page nato nila mga igala. Facebook sa Blue Energy Blue PH. Energy Fuel Station. Okay? So mura to, bye. Wala pa rin. Okay. So again, ang nakasulod mga igalan, mga sharer, nga tama ilang tubag, matagbasa ang yung tubag, igampo mo kami. Igampo mo kami. Emmanuel Tabaranza. Igampo mo kami. Donsky Baclayo Jr. Igampo mo kami. Arnold Taraya. Igampo mo kami. Joe Dauco. Igampo mo kami. Pai Abaw. Igampo. Marcos Dagang. Igampo. Maylin Torigosa. Igampo mo kami. Mariano Sardua. Pataling hugi. Aris Kagaanan. Igampo mo kami. Angelo. Pataling hugi. Dante Pilapil Melendez. Igampo mo Ilaf kami. Pen. Magbastos. Ilat Pen Atubre. Igampo mo kami. Og si Argel Ligaspi. Igampo mo. Atong iyan pong ilang mga kalangatan na mga kapaway na sila doon sa... Sorry. Oy, nay Misatos ka lang. nay makadong religious karon mabahas na punta. Bas na punta. Kaso lang ano na may blanco nga isa ka book red basi nabutangan nimo ni blank dire sa sugod sa Argel Ligaspi.
Delete daw. Mga lang may isa ka red nga blanco diri. Ito man. Oh, na red na Ruleta blanco. ba? Na yun? Na barko. Na blanco lagi. Or basing red po na yung text. Mga hindi mabasa. Pag i-delete daw, basing na nabutang nga space. Ano? Shout out din ako si Carmen Canoy Kagande sa may para perfect ang Kuan, fraction. Okay. Sige. Una nga winner nga makadaog og 500 pesos. Go! Oh, yung manadog share si Maricel. Ganina. Ayan na to karon ng isa. Para madugang. Okay. Ay, timing. Wala. Oh, see? Tanawa. Oh, sige ba? Natay, Remove. Okay. Si Maricel, Hey, sharer man siya. Maricel. Maya, butang dia. Katong nasa na share na siya. Ana, Ayan. Martinito. Alright. Sige, larga. Kompleto na. Larga bula mga igala na Anyway. una na po. Mula. Okay, go. First winner, mga igala, og 500 pesos. So lima na sila kapag winners na to ha. 5. Lain yun. na bikil ang Blue Energy. Yay! Iyon, first Yan, may winner. ganun, matubilan. Matubilan na po si Pai Abaw mga igala. Hey. Congrats, Pai. Congratulations. Makalaglag mo sa bumbana. I-remove na si Pai. Alright. Yes. Bye-bye. Pakinotpad palihog kampay. Okay, second winner sa 500 pesos. Nga worth nga gasoline sa Blue Energy. Oy! Maylin Turigosa. Grabe nga energy oh. Happy kayo. Magkahinay-hinay man ang energy magkadol sa August 31. Tanaw. Maylin Torigosa, congratulations. Okay. Third winner. Hala. Oh, Dande Melendez. Dande Melendez. Kapila na to. Happy kayo. Katulo na. Katulo na ni. Katulo na. Opat na. Okay, sunod. One more! Ikon! 2 more. Gito yung na mga igala. Nga itong rulan na. Araw. Oy! Arnold Taraya na po. Congratulations! Sobrang swerte. Alam mga surti, bigyan ng mga pangalanan ni ba? Congratulations! Og ang last nga winner sa 500 GC sa Blue Energy. 500? Happy. Uy, ang pinakabastos ang ngalan. Ilatin. Ilaf mong tanan. Ilapen Atubre. Congratulations! We could do this all night. Alright. Congratulations mga igala. Wow. Congrats. Congratulations. Pakibasa otro sa atong 5 ka winners. Ayan, atong 5 ka winners. Si Elapen Atubre. Sunod si Arnold Taraya. Okay. Dante Pilapil Melendez. Aha. Maylin Torigosa. Aha. Si Pai Aba. Ayan na. Alright. Hello dia kang Ayan Sid Discalyan. Karon, ang atong ihatag. Okay na, stop na ang atong pag-share. Okay. Ang atong ihatag karon, pila na ka buok na be? Ambi tagay kog isa ka package. Ay, napag-ginagapon. Nata, sabay. Abi palag dita ko ayo. So sa man kato lang sila kato man naka-join or Dili karon dili kani karon nag-comment karon dinhi. Kita mo ani daghang salamat dahil sa JKM Enterprises JKM. Megala. PM.
Ayan. Ayan lang tuloy pag Lampien. Lampain. Sa pagkita. Lampin sa Mega Lampin. Shop. Tapos na yung mga dagan products dari Arpa. Napao. Na Pakita, yung Arbe. mga diaper. Susak ako, wala ko nakuha pa da. Kanilang sa duha lang sa taka kuan, duha lang sa taka packaging ani. Bag ingani. Alright. Sa Super Twins. Okay. Sus, kaswerte bigyan nato din ni mga igala. Mo na ni. Mo na ni siya. I-share kita ninyo, niya. ha? Ayan na kita mo. Kinsay buhaton? Ana. Kinsay una Hala. Makadala sa amo. Ay, bring me. nga maka-comment sa comment section. Og usa ka picture. Picture sa sulod sa ilang refrigerator. Makapost ba silang picture? Ay, Dili man ba? Dili ba dai pwede? Maka-reply mo Dili pwede. Dili ba dili sa live? Dili pwede sa live. Kanado di? Ay, wala. Palpak ang promo, undang. Cancel ang promo mga igala ka, dili pwede. Dili pa rin sa live. Dili pwede, Erp. I-PM sa bitok-bitok. No, gusto na ako mga. Sige, lain na itong sa may itong Or sa buhatonan. community na lang. Doon ba sa community? Doon ba sa community? Tapos i-share na to. Tama. Sa community post. Outro ta, i-picture, outro. So sa community Picture na lang, tapos kinsay pinaka-permiro makapost at man Yes. ma-share sa screen, di ba? Yeah. Sige, outro. Okay, larga. Ay, sa kay nakakuha na lang idea, kadili lang. Dali lang ha. Like idea. So kailangan ng ilang i-comment, picture mo ilang i-comment, i-post sa BBS. So ang pinakauna nga makapost dito sa BBS Post. na to nga grupo, makita man nato karon dinhi ato man i-share ang Correct. screen, siya ay makadaog. So first two para duha ka gift pack ato ihatag gikan sa kan. Okay, ready. Kinsay una maka-comment nga mag-picture og sulod sa CR. Picture yan yung CR. Tapos Wala sa CR. i-comment dito sa BBS. Larga. Ayan na. Sa atong community. Ang wala napil sa grupo, wala. Pildi. First two mga igala nga maka-comment, maka-post sa ilahang picture sa ilang CR. Ayan na. Bilisan mga kaibigan, bilisan mo natin. So pwede pagyapon mo join Erp ka mga winner na to ganina. Pwede pa. Pwede pa. At paklarohon. Ayan. Okay. Alright. Ay, nakapost. Ayan na, Napa, i-post sige, na. larga. Picture sa inyong CR. Sa BBS niya. Sa BBS. Sa BBS na ano ha. Dali. Go. Picture may gala, CR. Makita mo na namin. Ma-accept man na namin Erp ba? Makita na ako dali. Ayan na. Ang ubang nga wala pa nakasulod-sulod mo sa Bawal Bugok Show BBS. Join mo sa anong kuha na to? Sa ito ang group. Naday atong private group. Nana! Oy, Nana! Nana! Pinakauna si Trevor Oreca Cloma. Grabe yun eh siya. Napay tayo. Ay, ito sang i-share ako. Ipa-share may gala ha, para maklaro na to ha. Para... Ayan. Ako mag-share, ikaw. Ay, ikaw na lang. Sige. Sige. Makita mo rin mo. Ito yung Mabalaan yung isa pinakadalikdikon din ni Trevor. si Aris. Nara ang picture ni Trevor. La social kay CR si Trevor. Uy. Kapamilya. Imo na ba na-share? Ayan na. So, ang pinakauna, klaro kay may gala. Wala, ayon sa ebidensya. Adi, ato ka sa kuan. Sa BBS yun, para makita ni mo kasi una BBS yun, nakapost. Si Juan Aris ang ikadua. Ayan. Sa ako din. So, ang pinaka-pirmiro, Si Trevor. Si Trevor. si Trevor. Tay kadua si... Aris Manuel Kagaanan. kita din eh. Congratulations! Naraw. Naong sa kulas, oh. Boy CR. Diyan ay kagapabuto, Brad. Ito din ni Ari. Very good. Grabe nga pa. Congratulations. Klaro kayo. Social kay CR si Trevor. Social kay CR si Trevor. Dagang kay toothbrush. Napay-kuan. Okay. Ayan. Dagang kayo ka ng pangsuyop sa balo. Dagang sila tubol siguro nilang CR eh. Dugay siguro mo plus sa ila eh. Dugay mo plus ay. Nabisitan sa Puso Negro. Uy, congratulations. Rising star. Wow, rising star na siya. Oh.
Rising Star. Pwede na ba sila makatawag star sa kuha? Poke update na. Pwede ba? Sige lang. Wala pa no, nang-apply pa ko. Dugi kay sila makakuha no eh. O niya dayon may gala. Si Aris Manuel dahil kaganan, naklaro kayo nga iyang bawal, wala po'y plus po may gala. Congratulations again, Trevor Oreca Cloma. O Aris Manuel dahil unya among i-post kung unsaon pag-claim. And also, paki-PM katong 5 nga winners kaganina. Dagan salamat again sa Blue Energy. Alright mga pamilya, i-follow ko sa akong Instagram Bernie Bitok o akong YouTube channel Bitok Bitok University o akong Facebook page, fan page Bitok Bitok University. Ayan. And syempre, bisitahin ko ninyo sa Instagram, Facebook, YouTube, and TikTok, Maria Fillinger. And again, thank you so much, Megasoft, JKM Enterprises, sa Pa-Fast Clean, sa Megasoft Tissue, and sa Super Yes. Cleans. Ayan, thank you so much. And ako po, i-follow ko ninyo sa ako ang mga social media, Facebook na ako, Joe Romantico, sa ako na yung Instagram, Joe Romantico, TikTok, Joe Romantico, YouTube channel na ako, Joe Romantico or Joe Corny Vlog. Salamat kay guys. O salamat JKM Enterprises kay partner ni mo, partner. Di actually, ganang yun ko ni si Justin yun. May Di ay. Amigo kami ni Ay, Justin. nagpakit pa to. nagpakyut pala siya may gala. Salamat kay Brada. Pagpakyut pa dungagi pa pagpakyut para daghan pa yung mga abot ha. Tag sa kasako ha. Nay sabon ang door. Nangita pag-isabon mo eh. Si Master Poppy po, kung asa man kakarong gibutang ni Lord ba? Okay na ka, Pops. Saka siya niapas, no? Asa siya niabot? Oy, Poppy, di Asa pa ka pa? dito ha, di pa ta. Ingat mo to na, I love you all. Bye!